Sakti lang, kung ay nagulo ka. O ah, ikaw ba? Kalmasag ko eh. Siya mamud, mura man na siya plano ni mo. Lalo ni Papa! Nasa na yung lulipap, abong Di ako yung ablibi. Mo din mo favorite? Ang mga sulungan. Kas kay Lulita. Tara. Yan ano? Usain mo na ako, bata! Oo! Oy, mo na kituwas na! Tiwas! Ikitiwas! Uy, ang binaw! Ikitiwas na! Ikitiwas! Ay, balik na dito! Oo! Oo, imo na dito! Oo! Ay, naku, balik na mahimo eh. Maunsa ko taon. Ikaw, promoter man ka. Dapat ikay maobliga dito sa sponsor. Dili kay padalon pa nimo sa stage, ilang sudan, ilang kanon. Pwede din na. Maunsa. Isud-isuron man taon nimo eh. Di kay mo sanong rapod sila mo ingon sa kag ilaha na lang putanan. Asa gutong ka mga huy ana or imo lang yung giugong ang budget. Dili sad sa pag-apil-apil ha. Nakuha na akong utok ba? Nakadungog ko niyo ganiha. Kani sila? Mura na ba di pamilya na ako? Ikaw no? Nastalig sagad. Sanong nga po silang sanong. Dili na mahimo ginana, uy. Mupitaw na akong giingon nila. Ako, bisanong na lang po dani ko. Kay, kipos balok, uplok sa kayo. Tando-tando po dayon. Giugong din guro ng budget ana niya. Biya sa Manorte ni Moy, wakay respitar, na writer director ni. Ay sige, pag hikap-hikap. Bitaw day. Dili sad siguro eh kay ano. Sila ni sanong man sa dipol sila sa gusto ni Derek. Aw, unsa man galing? Utapang na sa kughakot sa plywood good aron mahuman kay. Di sanong man sad sila. Kay Bobby kasi balok, nadangkahan kay may show, sige may kuban-uban. Oo, oy. Dugay na kami nag-uban na oy. Bata lang daw, tikuang na nag-edad. Kulay mo ang promoter o direktor. Ikaw sad no? Grabe sa jud kay ka. So why ko nang hangyo dito madaba? Kay maghasol ka ina. Usay writer director. Imong dagway, writer director, masangayan pa ko nimo. Kay bao pa lang ko ay nga nagsabot mong tatay partiyan na nga kami mo dati stage. Gipreso lang ko. Now, iubok ka nun, bungkag ka nun. Ayaw na lang. Lingkod na budya. Lingkod na lang. Saban, subagay ta? Kaya nga no? Inyohan ni Dere? Dere, saban. Bagay? Ay di shark. Ay di shark na. Anya! Kahagit mang do! Tawiin ka ron! Ay kong pukitay! Ay kong pukitay! Ay na lang. Ay na lang, Gudong. Ako na lang ko ng istoryahon. So magkatong mo ito. Ato lang. Kasi ikagnaw eh. Makikuan siya kadiri nga din imong panimalay. Ikaw ba? Kibaw kong isog ka. Pero imo ka sa lugar. Irespeto mi amin mo. Kau bulinawa ka ha? Isog-isog ka? Sigpituho di ka noon. Bakit ba? Huwag mo na yung magwan. Labaw pala si Rubuang. Wala yung buwan ay! Ako na ay! Pinumuha ko na ay! Paina o ay paina. Pinumuha ko. Wag pa kay kanay ko sa hungko mo, nihilak ka ka. Inlanang ko kay buot. Ikaw. Ay sige to balay sa buto. Sige, ingani na lang. Di na nato na yun nun. Pinagili. Ay na lang. Ay na lang ko. Biritsis mo. Maglungog mo dahil na. Ayaw kong ilay! Tiwasan mo na lang! Ay na!
Okay, nakaampat naman din ako. Dad, ang mayon. Ilisin na lang ko sa imong gaspas ako sa klibo, Vic. Oh, ako tong bayran, ay kabala ka. Asa mo limong kurta? Mag-withdraw pa ko. Asa ka? Asa nito nakapark? Hoy! Labo pa ka tulog ko'y! Wakay sa kena doy! Galakaw ra ka dire! Pakauwaw lang ka! Dili na ato, oy. Dili na ato. Naglakaw ra ta pa dong dire, no? Asa nito nakapark? Naglakaw ra ta pa dong dire, na unsa man ka? Kaya ba ko gabi? Kaya mag-withdraw ko. Ikaw, manghuang ka giyawe! Kamaw ka ka mo dahil mo naong? Sus, ako nakitaan! Burag, ibaya ka gawin mo ang nakamuan! Nga naman day, di ka pamulakaw? Pag-video dito? Ya, sumbagan na lang tayo. Ge! Baga! Alex! Hoy! Sus ka! Hoy! Pagkasap! Saan naman eh? Ya, sao naman na ni mo ron? Problema na ka. Makakapagong plywood. Layo pa bitaw to. Di layo. Sila rin pagdagan sa adlaw. Wala lang noon mo ka practice. Kay, na problema ka ng asa ka ng dadon ninyong mga kahoy. Sila ko kasi makapagpaday ko. Magngita lang ko ta para buhat ang stage na to. Kasi malapoy mga amigo niya. Malaro sila yung mga plywood. Pwede na itong laman. Yan, kauman sa natong show ato sa dadon. Ato yuli. Hindi man na ila. Ay lang kung kag-goal good. Total, masugda na ni. Magsige na siya. Kay, ang importante, mailhan na ta sa mga tao. Nanay mo kuha na to. Diba di ay? Naniguro, baya ka. Kapoy kay ka, nagpahuwam pa magani ka. Nga karon. Ang sana, katay gikaon. Unto na lang. Di patay pamahaw. Huwag hindi tayo, bisag mautangan lang dito bugas. Soy, adto. Ito ilang tindahan ditong Greece kay naman na bugas diyan nga. Ato lang hangyoon nga mangutang sa ta. Total, kabayan niya kita. Ya, ni mo. Maya lang ka manugo. Unyag makakwarta ka. Pagtago-tago ka. Ako'y mabulos og pangitag atong kaunon. Nasa nang iyang pagkasiisipan. Isuol na sad. Ay, di isipan. Nga, waman tayo kaon. Patupi pa ka. Kanang imong gi patupi og imo pang gipalit og bugas. Natatali gilungag ron. Tanawa, di ba? Guwapo. Guwapo. Asa ko ang guwapo? Linaw ni mo ay. Murag sigay. Sigay niya. Pero, mga chicks, ani. Dinala kong sulti eh. Silot niya. Bisyon, pagkuwang. Ito na yung ambisyon ay magsabi ka. Ilingaw-lingaw lang na ito. Ato na lang katawa dyan. Pati makaoras to ka. Oh, lingaw-lingaw lang mo kagutom ya. Magwanta pa man. Ikaw, kagwanta ka. Okay, nailubi ay. Ato na tunuan. Ya ato subakan ng palwa. Kaon kag palwa? Tsura ni mo ay. Murag bunot. May langgam nga pula nga ako nakitaan. May batog sa sanga nga akong nakitaan. May kapa-kapa pa nga akong nakitaan. Inya may lupad nga akong nakitaan. Andal, lingaw na ito kagutom. Sa mawag kang na, oy. Una-una na kagutom sa tao, oy. Mawag kang na. Ikatawa lang mo na, ay sigkusmod, ha. Musamot kang kabataan na, si kagkusmod. Dugaya sila ni Morotos, oy. Saan na yung gisugo ito? Hige, kuha na ko itong lubi, eh. Kaya ato tunuan. Sawa ha, sawa. Sawa ha. Sawa ka mula kayo ko. Oh. Sawa, sawa. Oh. Kapit na pa uso mo ha.